Mga igsoon, ang usas mga kalainan sa kinaiya sa mga taong dautan o sa mga taong matarong, gipakita dinhi sa atong unang pagbasa og sa Ebanghelyo. Ang mga taong dautan maningkamot pagpatay o pagdagmal sa taong matarong. Samtang ang taong matarong maningkamot pag-alagad sa taong dautan. Di mong to. Tanawa diri sa unang pagbasa. Ningon diri, apan naghimo sila gahong alang kanako, matud pa ni Propeta Jeremias. Naghimo sila gahong, pasabot, ilag yung patyon si Jeremias. Kaya mo, may ilang giingon dire, miingon ang katawhan sa Hudiya, mga mulupyo si Jerusalem, hala, hipuson ta si Jeremias. Ang mga dautan, kakita gani nagmatarong, maglagot yun na sila. Pero tanawa on sa kinaiya ni Jeremias, hinumdumi, mo yang gisultis gino, hinumdumi, nga midangop ako kanimo, aron paghangyo kanimo, nga hunungon mo unta ang imong kasuko kanila. Kaya ang Ginoo masuko magid sa mga dautan. Pero ang giampo sa matarong, nga ang Ginoo unta, muhunong sa iyang kasuko batok sa mga dautan. Kinsa ninyo dinhi ang muklaim na ako, Father, matarong ko. Kasang kamon? Ang di mo isa, dautan. Sige na, isa ba? O wag yun? Wag itarong ninyo. Sa ato pa, magsige mong paningkamot og buhat og dautan ngadtos mga matarong. Mao na. Sige, gayaw-yaw na mo niya. Si Jesus, usa ka taong matarong. Pero, nawa ha? Pag-adto niya sa Jerusalem, matud pa niya, igabot na to ron dito. Kana dihang mga leader sa Jerusalem, ila kong patyon. Ila kong ilansang sa krus. Ana. So muna'y unang kalainan sa mga taong matarong o sa mga taong dautan. Sa ato rong mga politicians, kinsa Manila ang matawag natog matarong, ang Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Secret, ana. Kinsa Manila ang naningkamot pagdaot sa ilang atbang sa politika, ang Marcos Group, Pinklawans Group o Duterte's Group. Kinsa maro nila ang gilisod-lisod, gipriso, giimpeach, gibutang-butangan og daghang mga salaod, Marcos Group, Pinklawans Group o Duterte's Group. Secret. Naminaw ko sa mga articulation sa hearing sa impeachment dito sa Committee on Justice sa Congress. Kaning ikaduha na sang round sa impeachment sa Vice Presidente, na dito ining ingon nga congressman iyang gisubay ba nga wa man jud ko kakita dinhi aning impeachment complaint o impeachable offense sa Vice Presidente. Kaya ang usas mga sentro dito, nagigasto niya ang 125,000 confidential fund in 11 days. 11 days, 125 million confidential fund gihurot o gasto kuno ni BP Sara. So, 125 million divided by 11 days, pila man kada adlaw ang iyang gigasto. Pero gisubay sa katong congressman nga ni articulate, ingon siya, ang request
sa Vice Presidente for Confidential Fund, gihimo niya month of August 2023, matingal ito. August 2023. Unya, ang Presidente may release sa Confidential Fund December 20. Imbis nga ang request 250 million, ang gi-release 125 million ra katunga. Pero December 20 na. Unya, role din as gobyerno nga kung releasan gani kag budget, ayaw gyud siya palapasa sa anang tuiga. Nya kanus aman mo tapos ang tuig. December 31. So naa na lang siya 11 days remaining. Kay kung di niya magasto ang 11 days, di niya ma-spend, ibalik man na ngadto sa panudlanan. Niya kay nagasto naman to, mura man to og nakaalat naman to siya, kay confidential fund man to, doon na nagyoy mga hataganan ato. Mao tong gidistribute na las mga hataganan, kay ang hataganan katong mga assets sa confidential activities, naghuwat naman to sa ilang bayad. Di, gidistribute. Nya matod pa sa congressman, wa man din corruption. Kay ang iyang pag-distribute sa kwarta, wa man gibutang diri nga siya mo'y naka-benefit nga in 11 days iyang gihurot o gasto sa iyang kaugalingon, gidistribute man. Nya confidential man eh. Di sa to pa, cash gini. I-distribute gini sa mga entitled. Mo na siya usa. Nya akong gitanaw na malandong ko, nako, kani bang giingon diri ba ni Propeta Jeremias ba? So ito yung giingon diri. Hipuson ta siya, kabsan bagong kita ko busa nagampo ako, Ginoo, patalinghogi in town kining isulti ko kanimo, ingon man ang gipanulti sa akong mga kaaway bato kanako. Ang akong kaayo, ang kaayo baslan ba di ay dautan, apan naghimo silag gahong alang kanako. Gahong o litag. Diri sa atong unang stanza sa atong salmo, ingon man ta, luwas sa ako Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Unsay unang linya, luwason ako nimo sa litag nga ilang gibutang alang kanako. Karon ang pinakasentro sa ilang impeachment para sa Vice Presidente kadtong confidential fund na 125 million nga gispend in 11 days. Pero og kinsa may nag-release ato in December 20 nga doon na nalay 11 days remaining para ma-spend siya, naghimo to siya sa ako laning personal ko murag litag na to. Haron in the future, pailan ka na mo kaso base ana. Pero siya mo compute ato, kay siya may authority. O kinsa may authority ato? Kinsa kay authority ato? Ang Vice President o ang Presidente? Secret. Kay kinsa may ga-release ato on December 20? Gituyo gito nga 11 days na lang. Aron magdali-dali yung gasto. Kay doon naman sa rolling nga inig maabutan gani ng January 1, forfeit na. Hutda ginagasto. Nya pag hurot nimo gasto, giingnan ka, hala, sadaan ka nganong gihurot nimo gasto in 11 days. Litag. No? O na pariharagod na gyapon sa nahitabo ni Jesus, ingon sila na ay masakiton, adlaw igpapahulay, gipaduol nila ni Jesus, nya naniidayon sila, ayuhon kay ni Roniyab, ikiha tani kay gidili manas balaod nga ayuhon, nya si Jesus maluluyon man, ayuhon gini niya ron, pag-ayo ni Jesus, gipailan na yung kaso, patay na si Jesus, kay nagsupak-supak sa balaod. Pero sila sa igabutang ato, mga buangon yun.
Diri sa atong ebanghelyo, gidawat sa mga apostoles nga si Jesus mamatay gyud. Gidawat sa nila nga si Jesus mabanhaw og mulingkod sa iyang gingharian didto sa langit. Nya tungod ani ang atong patron kani si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan kuyog sa ilang inahan. Isa tuingan silang inahan. Wa mo kibaw. Pangutan ang atong mga taga-PPC. Si Salome. Mao ko na ina Salome. Niya niingon sila ni Jesus nga kining akong duha ka anak, niingon ang mama, kining duha nako ka anak, palingkura niya ni sa tupad nimo dito sa imong trono, ang usa sa wala, ang usa sa tuo, ang usa sa tuo, ang usa sa wala. Ningon si Jesus, makahimo ba mo pag-inom sa kupa nga akong pagaimnan? Nga ningon sila, oo, makahimo. Muna ang kanang atong logo diha, natay butang posomos. Kay mo na ilang words nga gigamit. Kibaw mo kung sa'y meaning anang posomos? Latin mo siguro ng pulong posomos. Oo, makahimo. Yes, we can. Wapa de mo kibaw na di. Lingian na ninyo di. Iniglakaw ro ninyo. Oo, posomos. Sa ato pa inigsod na to din tanaw na to ang atong logo. Maliwat unta ta ni Santiago. Moingon unta ta, yes, we can. Oo, makahimo. Yeah, ako mong pangutanon, makahimo ba mo pagpalit og slot kada Domingo? Ingna posomos. Kana, sakto na. Hotdon ba natog palit ang slot para matukod ang ato ro mga project? Ang nabuang ang pataka lagi ako. Basin pa di ay. Muna ningon si Jesus, oo, makahimo gyud mo. Makahimo mo pag-inom. Pero ang paglingkod sa akong wa ug sa akong tuo, dili na akong authority sa amahan na. Pasabot, igo ra detang mubuhat unsay ipabuhat sa Ginoo din ata mga ambisyon kun asa ta ibutang. Ayaw na pangambisyon ug asa ka ibutang. Nabit ako'y gamayng kasinatian katong akong gipasiugdahan na proyekto dito sa akong previous nga parokya. Na dito'y kumbinto nga gitukod nato, ingnon lang kung nato kay apil man mo atog palit sag slot mga online parishioners. Katong kumbinto ditong gitukod nato, nindot kay ito siya kay dapat to'y elevator, nya nasa to'y room dito unta para parish priest nga nindot sa siya pagkahimo, nagpahimo na sad kog catering nga nindot sa higda-higdaan. Bisag motupad pa ang madre, di yun malusno. Kaya ligon man. Unsa man yung ginanahon na? Ingko di malusno lagi. Kamu no, mga pusumo sa kayo mong guto. Pero, pag abot sa notice, nga mag-reshuffling nami, o niya, wa di ay mag-grant ang akong request nga kana na ang magpabilin ko dito kay naapay utang nga si tulonon, wa jud ko katilaw og bisag usa na lang kagabi og higda atong kwartuha. Ano ba? Nangandoy biya jud ako. Napato dito'y shower nga nindot sad ang botog napabakaturon. Mo na nga nakaingon ko ba? Pusomos, we can. Yes, we can. Pasabot, dili lang kita mga ambisyon na ang atong gusto mao'y matuman. Mao na'y gusto ni Jesus. Ang gustos Ginoo mo gi atong tumanon. Gilingay mong tupad.
Ingna mosunod gyud kas Ginoo. Ingna kanang color sa imong buhok nagsunod na sa gustos Ginoo. Kanang kurtis imong kilay nagsunod na sa gustos Ginoo. Kanang color sa imong panit sa imong naong nagsunod na sa gustos Ginoo. Kanang mga inana ba? Ang ato karong mga leader, mga politicians nagsunod kas gustos Ginoo. Kinsa may kusog nilang maningkamot og sunod sa gustos Ginoo, mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Secret no? Kinsa kaha ron sa mga leader sa kalibutan nga nagsunod sa gustos Ginoo? Ang leader sa Iran, ang leader sa Amerika o mga allies niya or leader sa Israel? Kinsa kaha? Ni ana rong gubat nga nahitabo. Niining ilang pagbuhat og mga nuclear weapons na purti nagyong kulbaa og mamuto ni tanan hurot kitag kamatay. Kinsa kay gatudlo nila nga paghimo mo ana? Ang kabubutos Ginoo o kabubuton sa tao? Mo na di na lang tamo usi sa ana kay naa naman na ang ato na lang gikan karon kitang ni adinhi atong sundon ang Ginoo nga nag-ingon palit gid mog slot. Mao na siya no? Og mao na ni ang atong slot, ang atong grace 181,746 na ang atong halin, 518,254 pa ang available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang ato sad nga PPSC Part 2, 4,886 na ang atong halin na 525,114 ka slots available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge na tag 16,300 per challenge. Ang ato sang DPR para itukod og balay 51,853 na ang atong halin ka slots tag 100 pesos per slot. So kung mopalit ta sa tulo ka slots 300 pesos. Og naamoy 300 pesos karong simanaha, ipalit ba ninyo og slot o dili? Kana ang nakaapan lang kay dayon mo ingon wa jud koy 300 pa der. Kung wa mo'y 300 pesos karong simanaha, mopalit ba mo og slot o dili? Na ay nisulti nako nga ang iya kunong buhaton para makapalit siyag slot, igdayon niyang simba ika-Domingo, suruyo niya iya mga silingan, iyang pangayuan og para palit og slot. Ug wa gyud siya kapalit og slot, oy pamalit mog slot, ako lay moadto dito, tagaan ta mog resibo ana. Ipanghatag sa kuno ay gabot niya diri makahatag gyud siya labing minus 300, moabot pa kuno 500, napay usay moabot pag 1,000 kada Domingo. Mo na yang buhaton. Sus og kaning tanang manimba og mo sa nay buhaton mo palit og slot nya manuroy pagid atong way mga way simba-simba papalit og slot, pastilan. Nindota ka. Unsa man, mobuhat mo o dili? Ingna pusomos.